Diba? Ang dami. Ang dami-dami kong pinaskuhan, guys. Thank you so much, Ate California. Hi, guys. May udto. Sabi din sa balay, guys. Dito may nakakatulog ilan ni Lilen. Saon nga nahinaykan man pag shot. So, kuwanta sa itong mga pinaskuhan nga na dawat. Nagbunot-bunot gabi siya timaya-maya na parapol. So, natay na nga bunutan, guys. O kanya mong nabunutan, guys. Ang ako habol, ang kangalan po tuwalya. Dayon ang kang Mimi, ang kanang yahong, ang kanang basket, ang doy-doy po na siya ay salaan. Then kaning mga makaon, ang ilang gift ni Mimi kay tag 20 man. O munang gisulod ni Mama sa gift. Si Mama ang namoto sa gift ni Mimi o kang Rilona. Siya ang namalit sa gift. Basta sa kuha, si Mother po ang nagpalit. Thank you so much, Mother. Yapilan ko ni mo gift. Dayon, ang mga makaon, may panulod niya, kana ang tumbler, kang langlang na. Then, ang Mimi po din na ang kuan. Og daghan kayong salamat, Ate California, sa imong pinaskuhan sa mua o sa pabunot. Daghan kayong salamat, imuhang uban daw dadto. Wala na ko nakabalo sa uban kung kinsa tagi ang nag-sponsor ato. Og thank you so much po, Ate Giselo, sa papremyo sa Mr. G, ay sa Miss G. Apilan niya po nimo ang nangapildi, gitagan niya po nimo consummation prize. Thank you so much, Ate Giselo. Naapot sila yung mga consolation. O nalipay yapon sila ang napildi kay naapod ilaha, wala pod sila na kuan, napoy ilahang nadawat bisag pildi sila. O thank you so much po, Ate Giselo, sa imong mga i-share nga pang-premyo nila. Daghang salamat. Og daghan kay makaon si Mimi, guys. Ato nang isod sa sudlanan kay para dili na amigason. Kay basig amigason na siya. Kay mga tamis ra ba. Kung akong nabunutan ay ang kang kasambahay vlog. Yahong ang nakasulod ana, guys. Tulo ka yahong kay kuan man na tag tulo 100 niya, tag 100 pa mong gift. Manang yahong ang nakasulod ana niya. Yahong. Bildo. Okay, tagtulo 100 man siya kay among gift 100 man pod. Madali nakasulod sa iya, guys. Daw na Ate California, ang imong gipahatag ni Lilin nga pinaskuhan. Gihatag na ni Lilin kagabi. So daghang kayong salamat. Ate sa pinaskuhan nga imong gihatag sa mua, daghang kayong salamat sa mga pa-games. Nga imo tong uban gabi nga gipangkuan. Pabunot-bunot. Daghang kayong salamat, Ate California. Thank you so much. Oh, God bless amping kakanunay diha. Salamat sa imong gipang share nga mga blessing. Daghang kayong salamat, Ate. So ako na ning ipangkuan, guys, kay si Mimi wala dire og silang lang kila Mama. Kaya na ako ni nang hatag ganina og food pack. Mani ang mupod ning nabunutan ni Mimi ay na ilugan ni Mimi. Niyang nailugan, guys. So ato ning hiposon kay aron dili ko anon amigasan kay pangitaon niya ni Mimi niya ang mga kindi kung asara. Mga tamis na ba ng mga kindi, oh. Okay. Dahan kay kindi ang ipabiba ni Ate ganina. So, thank you so much sa pinaskuhan. Dahan salamat. Kan akong pinaskuhan karon. Rice cooker akong gitripingan pero wag ito swerte sa rice cooker, guys. Bata ni lang ang nakabunot. Wala tayo swerte sa rice cooker. Kaya dili kita ang nakabunot. Mga ito mga pinaskuhan karong Pasko. Diba? Ang dami. Ang dami-dami kong pinaskuhan, guys. Thank you so much, Ate California. Hi, guys. Mga tumini alam sa balinguan.
Lag, ulan din guys. Karon pa kuno ang ulan. Mga tumigkon guys, mga tumigbalingon. Grabe katugnaw. Pero tugnaw. Grabe kadandog ang dawaan. Ano sekarang lagi? Sa kamong motor guys. Umulan bumayo, ayos lang. Ug pauli na mi guys, wala na ako nag-video dito sa kuan. Merkado kay kusog ulan, nakasulod na ko ang cellphone sa U-box. So padong na mi pauli. Pauli na mi gikan sa Balingwan. So na muna palit na bahog. Palit may bahog guys. Sa biik.
Pagpit po rin sa alan o sudan sa panihapon. Maghaling to guys kaya magluag sa nagluto na siya kana ginabaw na kana sa fried manok. Guys, nakaluto na si Alan. So, ready na ang among panihapon. Ayan, si Doy Doy. Isang lang kay wala pa dinhi. Wala pa dito. Naka shot siguro to. Sige na, pray na. Asa din mo dito, Nay? Sibog dito, Bing. Lagi sa lang, mas nilala ng kuan, manok. Wala pa. Dito. Wala akong pagod, eh. Tulot din. Gawin mo. Dito. Kaya pa, ala. Panela. Kita kan bilang kata itu. Aku mau taruh ini. Panganta guys, panihapon. Panabahin mo siya. Pilas lang ka ba nag-iganal doon? Tulo na kayo. Nice, Ay, guitarist. upat. Kalima din ang tagya sa gitar. Bisa mo na-gitar? Bernardo. Ay, Lula. Si Kuan? Upat sila kumuknay. Kaya yung sa ulo sa mo. Ha? Sudah. Ayaw. Di mana tekan mana? Kau nang kana. Sana ka. Lain ni daan. Ulang masuk dulu. Kan dulu. Ika? Utang. Pangaon tanin nyo tanan guys. Mag-smell siguro. Ito pa. Agkarami. Bakit may gamitin doon lang. Subang pa. Ay, nanabahin. Iya pa ito. Sa kayo, wag ito sa kabutipod yung budang. Ay, ito ba? Kami lang ko gasa sila. Sila sa pang-tunos ko sila. Kapag walang ko, lo, agasa dito sila ni Lula, lo. Nagtakay lagi sa trekab. Yung agmas ko. Sige ba, ganyang lugar? Ikaw ka ba na? Kung kulahay na pinulong. Sabaw ni Dudoy. Kape banjid, siguro di bahin na ito ba? Da. Isa lang ito ko ikwa da. Isa na po na Urot nila ako. Urot nila ako. Ako wala pa. Yan ako doon pa. Tulog lagi kami? Tulog ka wala? Wala. Sumanggap ka katulog ka. Gusto niya mo kung gabi ipagtulog. Nagbalhin ko dito ilang nanay. Ano ka ba yung mga kangamil ito? Mali lang. Balhin lang ito. Ang ganina sa ito ba? Wala. Ano nga ito ito? Naharap ni mo yung taklans. Wala.
Paghihapon to guys. Merry Christmas. Happy New Year. Napaaw. Pwede di ko kuha na yung pawa pa. Bahala. Mami. Nalas na ako niya, wala ko ha? Wala. Mo, sa ganyan ako. Kanina po silang pangat. Na? Wala? Wala ka? Wala ko lang. Maplato. Dahil na silang. Kada na anak ko na. Wala. Nadala ko. Ah, kakasakit di ay. Tapos ano mo siya ipapasikot na yun? Bato. Wah. Ito pa yung bigas lang. Wala na kami. Sana hubog na ka? Sabol to kan. Pero wala. Babalik ako ng anak ko awan. Imo, barkada. Cek! Hindi mo lang puta. Lawan na. Aral. Pagkaon ka. Huwag mo na nalagtan mo kung niya. Alam ko na ito nagdugang. Puro ka na. Huwag may halaw tayo. Ay, abot ba si... Ugma na. Ako. Sulod ba rin na yung nadalog ng kainay? Sabi ko sa putol niya. Napasok niya. Sino trabaho mo ulit eh? Na, paano na ba kaking ganyan? Ano, ayok ko na ay. Ay, Ako yung dugan niya. ayok ko. Ako ra. Kay Mayabo. Wala nang ko. Tulog ba di kay kukuy ganina? Ako ra. Kuan. Agpan, tara na layod tanig. Iya, balik. Ano na? Ya. Sibog. Ano, play ito this sulod?
Doon na pagod dia isa. Upat. Nambah, pwede mana o pag naman ka na. Mana na dugangan basta. Duman eh. Nakuha sa. Ne, baik ka ba? Iulo ko din ang tibato. Ayun. Dia rawat ke pakai na eh. Ha? Dia paling kau lang siya liuk daw. Sayon. Dulu. Iguan na biasa siya. May ino niya. Ada lipong na daw siya na Nagdi ano ko siyang ano, mutrabaho pamangka nga. Wala man kay buhion. Anak siya ang pit alas di ay. Siya mo kitabing. Ay ko pa nga, igna subutan na yung kondoy nga. Tignan ay pa-relax na dyan din. Kisa na yun. Kukoy yung kabala kayo noon niya. Kaya dito si Kukoy Pikas nagpile, siya sa dito Pikas. Nagkumukihangos niya. Hawasad siya na nahinsinsigan nga muna. Hawa na siya. Kukoy na bala to. Uy, di nga hawa, mag-relax na siya. Sabada di ulo na. Iguan na ba siya niya. Kabot sa init. Sorry lang taas yung dugo. High blood din na siya biya. Tago ko mga ko na kontak ko ako madalos. Wala ko sa sulod. Musi na nito. Ito sa siya ito sa pati ko na. Uy. Tay. Di na kami. Musi na nito. Tinido. Oo. Buko eh. Ibo na. Manang los? Mamlos? Di nagkaroon ko na. Sa Kung ito, kuan. Nangalila. hey. Kasi si Kukoy kompleto na siya gamit. Among kalada na, pakyaw gyud. Na, ang rice cooker ba? Kaya beto ba? Sang Kung beto siya, ilang kuan siya beto. Ha? Ang rice cooker ba nga kuan? Kaya beto ng bilitan. Ginala niya? Ano man dito, ano man dito. Isda niya gihapon lang sa. Tulis na. Gidala niya rin suka doy. Gilad dito isda. Gidala na suka mo. bagum. Gidala niya. Di ka niliti. Wala mo ako nagkama kan ano eh. Ako magluto ng ulo dal. Ayan na ako giprito. Ano ano tagod. Walang crispy. Ako di makinaa. Ulo mong gamay ng oil. Ako na kanang Kukoy kay. Round mo siya gud. Gikan sa wiring. Itaw ng tubo. Kana biya siya nga kung sa kuan bitaw na. May hansa manami. Lahi ba ng wiring ba lahi Hindi mo ko na na. taw tubo. Ang pagbasa pug tano, iyag yapon. Ang yapon lagi dito nga, nahimo ayon sa inyong kanang tigbasag plano, kapay mo trabaho. Round lagi dito. Ulo mo ako di papa. Good na pa. Mga sa palabi sa trabaho. Ang gilad. Taboy o mga. Di mo siya, kung ako mo yun siya, di mo siya minaw gud na hugod. Kaya itong palaha sa engineering, kung nga, relax, sara di ay nagala sa palaha, di mo palaha mo ka diya nga na makikibak yun. Hindi paminaw, pala lang yapon siya. Ay, kadok ka engineering ko, magsita, pila rin paghawa na tugod. Ay, siya, patuon ako.
Dagang ka na anong trabaho. Mo pinis ako siya. Na ako, relax lang. Kadlok man ka mo passenger. Bago ka nang nga. Bako labahin na ulit ba? Huwag kong so, ikaw na sa ito ni mo kuya? Richard? Yung man? Kasi ka nasa kawan? Ito. Ate, ate. Ito ito? Isa. Ay, nay, ako gip. Bawag na sa ring guys. Oh girl. Ito sa mga tulagan. Malaki ako gip, nay. Ito na yung alaga oh. Sali abay-abay. Hindi magduol ako. Nay. Nay, Mm. ako yung tanong diri. Diyan mo na kanina na eh. Nay. Tunggal lang. Nay. Oh. Asa. Ang tamulog. Ako tanong kaon. Ang tamulog. Pangalik. Cute na po na si Alan guys.